bless your name. We glorify your name, Lord. Kanta, Ginoong Diyos, salamat sa kapunon karon Lord. Ayan, nausab kami karon nagatigom. Alang sa among panimbahon Ginoo. Abdihi Ginoo mo mga panguna so mga pangunahon ug among mga kasing-kasing Lord para masabtan ang mga pulong nga among pamation karon Lord. Amen. Salamat Ginoo sa mga panahon nga imong gihatag karon nga maayo Lord. Amen. Salamat sa mga pulong nga mga karon pamation Lord nga madung matisok sa mga pangunahon Ginoong Dios. Ug salamat sa mga panalangin ug mayong panglawas nga imong gihatag Lord ug libreng ginanhawa Ginoo. Kay wala kami mahimo Lord kung wala ikaw nag-uban ka namo Ginoo. Busa mong isalig kanimo ang duhog ug himaya diha lamang kanimo Lord. Amen. Amen. Sa mga pagkain talay kung ganyan pangalan sa katapusan way pagkausap niyang gugmangan ni kanato. Amen. Sa ato kung lahat ng ato kung ng Diyos ang ating pagkausap ng ating Diyos sa lahat ng kausap. Amen.
Lord God. Sa mag-aaral, Lord God. Sa gitanhawa, Lord God, na imong gihatagan ng kanamot, Lord God. Sa grasya nga among nadawat ni God. Bisan pa, Lord, sa protection, Lord God, kanunay sa mga kadalanan, Lord God. Imong gi-safety, Lord God, ang matagbiyahe, Lord God. Salamat, Lord God, sa maayong panlawas, Lord God, sa pusog, Lord God. Ngamong na ang kundikan kanunay, Lord God. Sa Lord, ang ayon yung kanamo nga simbahan, Lord God. Ang ayon kanamo nga kasiburan, Lord God. Hallelujah. Praise God.
Hallelujah, sa katapusan namin ka kinabuhi Lord God. Hallelujah, lagon ka sa katapusan Lord God. Hallelujah, pinag-o himaya ang lamutan Lord God. Ang gagawin ng tanan. Amen. Akong bahin diriya, na wala kabalo. Mong paghagit nga mani nga na diriya sa tubangan aron nga padayag tungod sa kamayo at buhi nga Dios. Amen. Nagdaig naman ta pinagis ng mga lawiton. Amen. Sayaw ta nagpakpak karon dahil na po ta pinagis sa pagpasalamat. Amen. Kasi nagkadawagan diriya, sing to praise the Lord. Sing to praise the Lord. Okay. Isa muna. Salamat di Diyos Ginoo no. Tungod maayo Diyos ang Ginoo sa kinabuhi. Isuon. Salamat Diyos sa Ginoo kay natong yaging semana murag dito na pagpiasan. Kung bayad dito to ko resignation letter nga muhawa ako sa akong trabaho. Na pasalamat lang dyan po sa Ginoo kay ang gani kay wala siya pa na kuha sa i-approve ang among XR. Kunya wala pa bago katrabaho din sa kuha, di wa pay bakante. So salamat ko sa Ginoo kay murag ang ilan jud sa ba kay wala pa na aprobahan to dahil pag-uso. Wala ko ron nga pati po data. Wa pa mo katrabaho din eh. Paatuton ko sa kuan hire. Pero ayaw din ang Ginoo kay ang among SR wala din siya upload. So kay to sayang kuno kay benepisyo mawala. Daghang mawala. Kung karon ako kahimtang karon naadyo ko sa pagtungkan star kay kung sa sitwasyon sa gasolina ba tipid ako adyo og gasto. Salamat ko sa kuan Ginoo nga nakasave ko sa gasolina kay nalaman ko dito nag-star niya. Wa daghan jud kayong offer po sa kuha nga dito papuyo sila ha. Nanay tanay balay ang tiro na tanan. So maayo jud ang Ginoo kay daghan jud ning kuan natulog jud ang uban ako ning kuan nga dito ko papuyon pero wala ko ning lawat kay namo ko ugangan. Dito lang ko ning star. Tungod sa kamayo sa Ginoo daghanan mo ko sa imuha ba. Pumayo kag mga tarong ka, una nga ang Ginoo dito ka pasagdan. So, una nga salamat ko sa Ginoo kay ang atong motor nga walo na kabuan nilubog. Maayo. Eh matod pa sila basto na to kapit 10,000. So naayo kuan yung tabangan Ginoo. Nalipay ko nga ang motor isa nakadagana. Kay kung kay panahon nara dito naglubog. Pero mo jud na nga basta mudukot lang dito sa Ginoo. Ito mga aging kapatyasan. Kuan na juta may nito na juta sa pagpanglagan kay ang palos na dito pasagdan sa Ginoo. Kaya kapag naging ako yagi si Bana si ikunuktok saon man ako ni pagkuan sa mga kuan ko sa gasolina. Puto na ako na dito na jud sa kumistan. Patukan. Kaya aron may nang kuan ako dito dili na ko ingon nga buong kayo pag adto ko sa nako yung paggasolina. Ano isa ka litro? Makakuan jud balik. Duha ka adlaw ka pila kong gamit. Samantalang di ka jud ka di ka round trip ang isa ka litro kung daan ko din nag-star. Muna nga mayo jud ang Ginoo di kunan jud ko nagdalan ko nga asa ko maka-isip. Mayo jud sa mo kinabuhi. Ako pamilya wala pa sakti makaon yung matag adlaw. Muna nga ikaris ka mo mga igsoon kung mulatas lang dito sa mga pagsulay kung isa mga kuwan niya lahutay lang ta, dili ta makuwan dahil di balos ang Ginoo dili ta pasagdan kaya kita lang yung
Ako yung ato magbuot, atong akuha nga atong pano, desisyon ko. Para dali-dali, kaya na ituan. Kunya kaya wala pa malit ko na tawag niya. So, isod, wala ko yung trabaho niya, nagsige ko standby. Una nga, pag paabot ko din sa tawag, mas maayo kung dala ko din doon. Pero wala ko man. Ito sa ko nagtrabaho. Mientras nga, wala pa ko nadawat. Kana lang. Amen. Amen. Salamat kaya sa imong testimony. Mao na ang Ginoo gyud nagapamuhat sa iyang kinabuhi, ila ka siya, sa iyang pamilya. Maayo gyud ka, makita gyud nato kung unsa ka maayo ang buhi nga Dios nga kaniya. Ay kung gisayngan pa to, patid pa ni Kuya, pati daw siya lata. So muna, kung kay maayo man atong buhi nga Dios, dili man gusto ang Ginoo nga makaluloy ang anak. Muna nga ang pabor gyud yatag na kaniya. Amen. So gamit pod ang mga tao diri sa palibot aron nga kita pod mapakita gyud nato ang kayo sa Ginoo. Amen. So kasi mosunod. Mahala to kawit. Okay, mosunod. Agawit.
atong buhay nga Dios. Amen. Mao na nga atong andamon atong kasing-kasing aron nga ang matagpulong nga madungog muturok gid kini sa atong kasing-kasing o adunay makita mga bunga ani kanato o yatag nako sa atong mamulong meaning matawom na kapunon sa ngalan sa giasay sa nagswap karon hatag nako ka Ate Jennifer Roy. God, matabot ang atong tungigsoon. Kung nasayad ko nga ang Diyos pamuhat ka na to karon, kung magapadayag sa iyang pulong hindi kahapunon. Amen. Kung nasayad ko nga matag-ad daw atong masinati ang pagkamaayo, ang pag-amping sa Diyos ka na to, ang iyang grasya at pabor. Amen. Sa atong pasalamatan atong buhay nga Dios, atong tagaan siya sa makusog nga palakpak. God, hallelujah. Tapos guide siya sa atong mga pagpasalamat tungod kay siya ang tinugdan sa panangbutan. Amen. Amen. Kinsay adunay mga Biblia? Asang Biblia diri. Yes, Akong gihangyo ang tanan sa pagpanindog. Atong pag-abrihan ng atong Biblia diri sa 1 John 5 verse 1 to 5. Nagaingon diri ang pulong sa Dios. Gipanganak gikan sa Dios ang tanan nagatuo nga sa Jesus mao ang Kristo. Ug ang tanan nga nagahigugma sa nanganak nahigugma usab sa gianak. Ug atong maila nga kita na nagahigugma sa mga anak sa Dios pinaagi niini. Kung magahigugma kita sa Dios o magatuman sa iyang mga sugo. Kay ang paghigugma alang sa Dios mao kini nga pagabantayan ta ang iyang mga sugo. Ug ang iyang mga sugo dili mabutat. Kay bisan usa nga gianak gikan sa Dios modaog sa kalibutan. Ug ang pagdaog nga nagadaog sa kalibutan mao kini ang atong pagtuog. Ug kinsa ba ang mananaog sa kalibutan? Kundili siya lamang ang nagatuo nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong, magaangkop kita. Dalaygon ka o Dios, gamhanan ug pakusgay kang namo nga pasigunggan ug alagaran sa iyong namong kinabuhi. Bisan pa man ining kahaponon o Dios, among gitugyan kanimo Ginoo. Kini nga buluhaton bisan pa man Ginoo, ikaw magagamit ka nako Lord. Limitado lamang akong kaalam Ginoo, apan salig ako diya kanimo o Dios nga ikaw gayon magagamit ka nako Ginoo. Ikaw Ginoo makikistorya sa imong mga katawhan ining kahaponon Ginoo. Pinaagi sa imong mga pulong o Dios. Ikaw Ginoo mag-aagri sa ilang kabusang na itulungo ko kasing-kasing. Una-una, ang sabtan kay kamo ang imong pamaagi o Diyos, ang imong kasabunin anak. Salamat Ginoo sa imong proteksyon ining lugara Ginoo, ang imong hamili nga dugo mao ginatabon ka namo. Nawala kay budyo upuat sa kaway makahilabot ngadto sa imong mga katawan Ginoo. Antod Ginoo sa among pagtapos o Dios, ikaw gayon makindugay amo kining gitugyan gisalig kanimo ang tanan diha lamang sa pangalan ni Ginoong Hesus na among Ginoo manuwas. Ang tanan magaingon og amen. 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 Makalingkod na ang tanan. Ang atong uluhan o tema sa atong tema karon tema kini kadaugan pinaagi kang Kristo. Amen. Diha lamang kang Kristo mabatunan nako ang kadaugan. Amen. Naging diri sa verse 1, ipanganak gikan sa Dios ang tanan nagatuo nga si Jesus mao ang Kristo. Amen.
Nagingon siya nga everyone who believes that Jesus is the Christ has been born of God. Pinahanglan gayud nga gipanganak pag-usab diya sa espiritu. Dili sa physical. Dili kita mo balik pa sa atong ginikana sa biyan sa atong inahan, kundi nga born of God kita sa espiritu. O born again. Amen. Hallelujah. Og nagaingon diha nga ang gipanganak pag-usab diya sa espiritu. Magdala ka nato diha sa permanente nga pagtuo o pagtutok nato diha sa Dios. Magdala ka nato diha sa pagsalig nato sa atong buhi nga Dios. Ug aduna kita relasyon diha sa Dios. Aduna ba kita relasyon sa atong buhi nga Dios? Nining kahaponon. Amen. Ato yung siguradoon nga aduna tay relasyon sa atong buhi nga Dios. Aduna tay pag-communicate nato sa atong buhi nga Dios. Pinaagi sa atong mga pag-ampo. Makikistorya kita sa atong buhi nga Dios pinaagi sa atong mga pag-ampo. Ug ang Dios usab makikistorya ka nato pinaagi sa iyang mga pulong. Pinaagi sa mga wali, sa mga pastor. Ug ang Dios magapadayag ka nato pinaagi sa iyang mga pulong. Amen. Pinaagi. Nagaingon usab siya diya sa Joshua 1:8. Nga tun-an gayud nato ang pulong sa Dios adlaw ug gabi, no? Nag-remind ang Dios kanato ning kapunon nga ato gayon tun-an ang iyang pulong. Kay mao kini mudala kanato diya sa kinabuhi walay katapusan. Amen. Hallelujah. Nagaingon siya diha sa John 3:7 tung tanahon. Pagsugod ta sa 6. Ang gianak sa unod man, ug ang gianak sa espiritu man. Amen. Kinahanglan gyud ta nga iga-anak kita diya sa espiritu. O ma-born again kita ang akong espiritu. Ayaw ikahibulong ang akong pag-ingon kanimo kinahanglan nga iga-anak kamo pag-usab. Amen. Kinahanglan gayon nga iga-anak kita pag-usab. Ang buhat kini sa Dios ug panibuhat sa tao. Nga iga-anak kita pag-usab diha sa espiritu nga mabag-o ang atong kinabuhi diha sa tubangan sa Dios. Hallelujah. Nagaingon siya sa 2 Corinthians 5:17. Nagaingon dia, therefore if any man be in Christ, he is a new creator. All things are passed away. Behold, all things are become new. Amen. Kalimtan na nato itong mga daan na itong mga hinaiyahan. Nagkalimtan usab ko sa Ginoo. Ang mga dili makapahimuot sa tubangan sa Ginoo. Kalimtan na to nato. Amen. Sa itong mga kaigsuunan, katong nabuhat nila nga dili maayo sa imuha. Kalimtan na to nato kay sa Ginoo gikalimtan usab sa Ginoo. Amen. Ug ang Ginoo muhatag ka na itong mga bag-ong mga butang. Busa atong behold, nagayon siya tanaw na to. Na adunay pagabuhaton ang Ginoo sa imong kinabuhi. So lamang kung atong ihalad kaniyang atong kinabuhi, atong itugyan kaniyang atong kinabuhi, aduna gayon dako na pagabuhaton ang Ginoo sa atong makatisan nga kinabuhi. Ato lang isalig sa Ginoo ang atong kinabuhi. So, amen. Mutuo lang gyud ta kanunay sa Ginoo sa iyang pulong kay aduna gay pagabuhaton ng Ginoo nga milagro sa atong kinabuhi. Hallelujah. Padayon ta igsuon. Verse 2, nagaingon siya diya sa verse 2, kung atong mailang nga kita nagahigugma sa mga anak sa Dios pinaagi nini. O magahigugma kita sa Dios o magatuman. Maila daw nga kita nahigugma sa Dios pinaagi sa akong pagtuman sa iyang mga sugo igsoon. Obedient. Kinahanglan mo kini ang is the characteristic of an overcomer. Mahimo kini siyang madinaugon nga tao o katauhan sa Dios kung kita matinumanon sa sugo sa Ginoo. Usa man ang sugo sa Ginoo? Daghan ang sugo sa Ginoo, no? Usa sa sugo sa Ginoo diya sa John 15
16 atong tanawon. John 15:16. Nagaingon diha, kamu wala magpili kanako, hinuno ako mao ang nagpili kaninyo. Og nagtudlo kaninyo aron managpanglakaw kamo. Amen. Hallelujah. Ang Dios mo'y nagpili kanato. Dili kita ang nagpili sa Dios, kundi ang Dios mo'y nagpili kanato. Amen. Kadaghan-daghang tao diri sa kalibutan, usa ka nga gipili sa Dios. Amen. Aron ipakita ang gahom sa Dios. Amen. Ang kaayo sa Dios sa imong kinabuhi. Ang milagro sa Dios iyang ipakita diha kanimo. So ang Dios mo'y nagpili kanimo igsoon na mahimo ikaw manunod sa iyang gingharian, iyang giandam. Hallelujah. Padayon kita nagaingon siya, managpanglakaw kamo o managbunga. Sa atong pagpanglakaw, kinahanglan adunay bunga. Kaya dili kita makatuman kung walay gugma. Kung kinahanglan gayud ang gugma igsoon. Amen. Sa atong pagsunod o pagtuman sa sugo sa Dios, kinahanglan gayud ang gugma. Amen. Ang bunga sa balang espiritu. Kinahanglan gayud nato ang bunga sa balang espiritu. Atong mabasa diri sa Galacia, ang bunga sa balang espiritu. Galacia 5. Five 22, nagaingon siya diha. Apan ang bunga sa espiritu mao ang gugma. Sa ang una, gugma, kalipay, kalinaw, pailob. Kinahanglan kaay ni igsoon sa atong pagpanglakaw o pagtuman sa sugo sa Dios. Kinahanglan gayon ang una, ang gugma. Kalipay, kalinaw, pailob og pagkamapuanguron, pagkamaayo, pagkamatinumanon, kaagwok, pagpugong sa kagalingon, nga sa maong mga butang walay kasubuan nga kabato. Mao kini ang bunga sa balang espiritu. Kinahanglan kini nga magapamuhat sa atong matadusa nga kasing-kasing. Amen. Matag-adlaw ato kini pangayoon sa atong buhi. Ang bunga sa balang espiritu nga mao kini magapamuhat sa atong Hallelujah. Mao kay magapamuhat sa atong kinabuhi. Ang bunga sa balang espiritu o ang Dios gayon mahimaya o mahimuot ni igsoon kung anaa ka nato ang bunga sa balang espiritu. Amen. Hallelujah. Inahanglan gayon kita managpanglakaw. No, isangyaw na to ang pulong sa Dios. Kay wala ka diri kung walay nagsangyaw sa pulong sa Dios diha kanimo. So, sa kita gamiton sa kita sa Ginoo nga atong isangyaw ang pulong sa Dios. Amen. Kay dili ka musugot na sila usab malaglag ang ilang kinabuhi. No? Usa karon ang panahon nga magpagamit ta sa Ginoo, atong isulti ang pulong sa Dios. Ang gugma sa Dios. Ug ang kinabuhi walay katapusan nga iyang giandam. No, nag-andam ang Dios ug kinabuhi walay katapusan. Tuloy ana dito sa langit. Isa ato kining isulti ngadto sa atong mga kasilinganan. Amen. Ang pulong sa Dios. Hallelujah. Sa verse 3, balik ta sa atong teksto, nagaingon siya diha. Magatuman sa iyang mga sugo, kay ang paghigugma alang sa Dios mao kini nga pagabantayan ta ang iyang mga sugo. Una, tumano na to iyang mga sugo, ug sunod atong pagabantayan ng iyang mga sugo. Amen. The word keep, the idea of constant obedience.
constant nagapadayon siya sa pagtuman o pagbantay sa sugo sa Dios. Gibantayan niya ang sugo sa Dios. Gibantayan niya ang sugo sa Dios. Kanunay siya nagapamalandong, nagasusig sa pulong sa Ginoo. No? Kinahanglan ta adunay tay take note kay mo. Miguli na to sa tong balay atong susihon. Tinuod ba ni iyang gisulti? Dili ba ni baka? Amen. Busa kinahanglan bantayan nato ang pulong sa Dios kay daghan usab nga mga hini nga mga propeta karon naming in-arise. Amen. Kinahanglan tun-an nato ang pulong sa Dios aron dili gayud sila maka bigla kanato tungod kay nakabaluta sa kamatuoran. Amen. Hallelujah. Bantayan nato ang pulong sa Dios. Nagaingon ang pulong sa Dios kinahanglan nga atong bantayan ang iyang pulong sa kanunay. Hallelujah. Og ang iyang pulong ngayon siya diri kay bisan usa nga gianak gikan sa Dios muda og ang iyang mga sugo dili mabugat. Amen. Dili bugat ang iyang sugo igsuon. Bugat bang sugo sa Ginoo? Dili gayud no kung ano na tay gugma. Dili gayud bugat ang atong pagtuman niini, no? Kanang bitang mga magulang sa ganung kayo at tuod na niya iyang gugma, no? Para makitaan lang niya yung hinigugma nga anak po na sa atong mga ginikanan no ila po nang na-experience. So yung ana igsuon dili bugat ang atong pagtuman o pagtuman sa sugo sa Ginoo tungod aduna tay gugma ngadto kaniya. Amen. Hallelujah. Sa Mateo atong makita din sa Mateo 11:29. 11:29. Sugod ta sa 28. Umari ka nako kamong tanan nga nabudlay og nabugatan og papahulayon ko kamo. Amen. Kung nabugatan ta igsuon, nabudlayan na ta, gikapoy na ta, nagingon ang Ginoo, umari kamo kanako. Kay siya maghahatag ka nato kapahulayan. Amen. So walay bugat. Walay bugat mo kay adto namatay. Akong giyanan o at adto namatay kasangatan sa atong mga problema. Dili na to suluhon. No, ako walang ang problema kundi aduna tay Dios nga gamhanan milagroso nga Dios nga andam mo tabang kanako igsuon. Hallelujah. Nagaingon siya sa 29. Isangon ninyo ang akong yugo diha kaninyo ug pagtuon kamo gikan kanako kay ako maaghop ug mapaubsanon sa kasing-kasing. Amen. Nagaingon siya pagtuon kamo gikan kanako. Asa ta magtuon? Kang Ginoong Hesukristo. Nganuman siya maaghop ug mapaubsanon nga kasing-kasing. Si Hesukristo gayud ang the good example, perfect and good example kanato. Siya lang yun ang atong lantawon. Hindi ta mo lantaw og tao kay mo lantaw og tao makakilas yun tayo. So, hindi ta kalahutay sa pag-alagad. Pan itutok nato ang atong mga mata ang Ginoong Hesukristo. Kapadayon gayud ka. Taliwala sa mga pagsulay, problema. Makalahutay gayud ka sa pag-alagad. Tungod kay nagatutok man ta sa akong buhi nga Dios. Gidaog niya ang kalibutan. Usa kita usa mga anak sa Dios maginaog usab. Amen. Hallelujah. Padayon ta sa John 8:31. Nagaingon sa diha. Unya si Jesus mingon sa mga Hudiyo nga misalig kaniya, kung pabilin kamo sa akong pulong, nan kamo tinuod gayud nga akong mga timun-an. Amen. Hallelujah. Kung kita day magpabilin sa pulong sa Dios, mubarog gayud ta sa pulong sa Dios.
tinuod kay kita nga mga tinun-an sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Mao kana ang pulong sa Dios. Sa tanang misalig sa Ginoo, kinahanglan gayud nga magpabiling kita diha sa iyang pulong. Huktan na to iyang pulong, ang iyang saad kay tinuod gayud kini ang iyang pulong. Ang iyang pulong dili gayud ni bakak. Iyang gipamatud-an ang iyang gisulti tinuod gayud. Amen. Amen. No, sa wala pa siya namatay, iyang gisulti nga mamatay siya ug sa ikatulo ka adlaw mabuhi siya, mabanhaw siya. O ipamatud-an gayud niya ug siya karon nagalingkod sa tuong trono sa amahan. Amen. Amen. Tinuod gayud ang pulong sa Dios dili gayud bakang igsoon. Usa diyon siya magpabilin gayud ta diha sa pulong sa Dios. Verse 32, o kamo mahibalo sa kamatuoran, ug ang kamatuoran magahatag kaninyo kagawasan. Amen. Nakahibalo na ta sa kamatuoran. Amen. Tungod kay ani kita karon. Ihatag taghigayon sa pagpamati sa pulong sa Dios, sa pagday, pagpasalamat kaniya tungod kay atong giila nga siya ang tagiya sa atong kinabuhi. Angayan nato siya nga alagaran. Angayan nato siya nga pasidunggan ug pasalamatan sa tibuok natong kinabuhi. Amen. Hallelujah. Ang kamatuoran ana-ana kanato o kini mohatag kanato og kagawasan. Amen. Hallelujah. Busa ang kamatuoran usab atong isulti ngadto sa atong mga kaigsuonan aron mapahigawas usab sila diha sa gapos sa kaaway. Sa pagdaog-daog sa kaaway ngadto kanila. Pinaagi sa pulong sa Dios nga mao ang kamatuoran, pulong sa Dios, mao pinimudala kanila diha. Mapahigawas kanila diha sa gapos sa kaaway. Kinahanglan kayo isulti nato ang kamatuoran sa Dios. Amen. Hallelujah. Kita tayo verse 4. Kay bisan usa nga gianak gikan sa Dios modaog sa kalibutan. Amen. Mananaog. Mananaog ta igsoon. Amen. Mananaog ka ba igsoon? Amen. Amen. Mananaog gyud ta igsoon. Si Hesukristo namatay og siya nabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Gidaog niya ang kamatayon. Pinaagi sa iyang kamatayon nakabaton ta og paglaom. Amen. Pinaagi sa iyang kamatayon nakabaton kita og kapasayloan. O pinaagi sa iyang pagkabanhaw nakabaton kita og kaluwasan ug paglaom. Amen. Hallelujah. Usa kita mas labaw pang mananaog, more than conqueror. So, labaw pa nga mananaog. Tungod kay adunay tao nagpasakit iyang gihalad ang iyang kinabuhi dito sa krus sa Kalbaryo aron kita mahimong madaogon nga katawhan sa Dios. Idaog niya ang kalibutan. Usa kita usab mga anak sa Dios, madinaugon. Kaliwala sa mga pagsulay, kasakit o mga problema, magmadaugon gihapon kita tungod kay ang atong Dios nga atong gisaligan o gituuhan. Nagmadaugon man siya. Kita mga anak sa Dios, madinaugon usab. Hallelujah. Overcomes. Who these overcomers are? They are all who believes that Jesus is God's Son. Amen. Kato lamang nagatuo nga si Jesucristo ang Dios ang gipadala sa amahan. O bugtong anak. Bugtong anak niya gipadala diri sa kalibutan. Kay aduna ra bay lain na pundok na wala sila nagtuo kang Ginoong Hesus nga Dios. Aulang si Jesucristo. 100% God siya. O 100% man usab siya. Amen. Kaya gipanganak man siya sa kababae, virgin na babae na si Maria. Usa, ang atong gibati nga gutomon ta, masakitan ta, iya po nang nabati. Usa 100% man and 100% God usab siya. Usa ang tanan nga nagatuo
Dili lang nagatuo, kundi nagabuhat sa igsuon. Kaya ang pagtuo, kung walay binuhatan, patay. Patay kini, kung walay binuhatan. Nagatuo taong nagabuhat, buhat na kita nagapangalagan nato sa atong buhi nga Dios. Amen. Aduna tay pag-ila o pagsalig nato sa atong buhi nga Dios. Mao kana iyang gikalipay nato sa iyang mga katawan ng iyang mga anak nagatuo kanunay nagatuo sa iyang pulong sa iyang. Hallelujah. Nagaingon siya diyan sa 2 Corinthians 2:14. The believers has continual victory. Amen. Amen. Kanunay jud ta nga madinauon. Tanan nga nagatuo kang Ginoong Hesus sa iyang mga pulong sa iyang mga saad. Kanunay jud ta matag adlaw madinaugon gayud kita igsuon. No, usahay ang kaaway no. Paano ta sa kaaway ng gusto sa kaaway nga madawon ang atong pagsalig pagtumugan niya. Apan nagaingon siya nga ang tanang nagatuo sa Dios, nagasalig sa Dios, madinaugon gayud siya nga anak sa Dios. Amen. Kay ang Dios man ang mohatag kanato og kadaugan. Amen. Hallelujah. Magamando kanato sa kanunay paingon sa kadaugan. Amen. Si Ginoong Hesukristo magamando kanato kanunay padulong sa kadaugan. So dili padulong sa kapilihan, kalaglagan, apan padulong sa kadaugan. Lamang kung atong itugyan, ihalad, isalig kaniya ang atong kinabuhi, ang Dios kanunay gayud maga mando sa atong kinabuhi diha paingon sa kadaugan. Amen. Hallelujah. Nagaingon siya sa John 16:33, sumalig kamo, gidaog mo na ang kalibutan. Amen. Nagaingon siya nga sumalig kamo, gidaog mo na ang kalibutan. 2,000 years ago, gidaog na sa Dios ang kalibutan. Busa ang tanang musalig sa Dios, tanang naga-ila sa Dios, sa pagkagamhanan, pagkamilagroso ng Dios. Madinaugon siya nga katawan sa Dios. Madinaugon siya nga anak sa Dios. Amen. Amen. Walay anak sa Dios nga pildido. Amen. Natay mga problema, dito na ta sa kwarto, magmukmuk na ta. Dili igsuon. Kundi atong daygon ug pasalamatan nato ang Dios. Amen. Kay sa tanang butang niabot ka nato adunay purpose ang Ginoo. Amen. Adunay purpose ang Ginoo. Sa unahan masabtan nimo ang plano pamubuton sa imo sa imong kinabuhi. Usa kung sa man moabot sa atong kinabuhi, negatibo man positibo, daygon og pasalamatan nato ang Dios kay ang tanang moabot sa atong kinabuhi kabubuton kini sa Dios. Hallelujah. Nagaingon siya sa Roma 8:37. Kanang mga butang, labaw pa kita. Ka mga mananaog, pinagi kaniya nga nahigugma ka nato. Kisa may nahigugma ka nato. Jesus Christ. Si Jesus Christ. Walay lain nahigugma ka nato. Kitang tanan gihigugma sa Dios. No? Nagaingon siya sa John 3:16. Kay gihigugma pag-ayo ang tibuok kalibutan. Kining tibuok kalibutan, mga katawhan kini sa Dios. Gihigugma pag-ayo. Grabe kayo no, nga word, pag-ayo. So, walay laing nahigugma ka nato kundi si Ginoong Hesus. So, nagaingon siya sa iyang pulong sa Roma 37. Kanang mga butang, labaw pa kitang kamananaog. Amen. Pinaagi kang Hesukristo. Amen. Hallelujah. Sa igsuon, kitang tanan madaugon gayud. Amen. Pinaagi kang Ginoong Hesukristo. Sa verse 5, nagaingon siya diha. Kinsa ba ang mananaog sa kalibutan? Kinsa ang mananaog sa kalibutan? Kato lamang. No? Kato lamang. Kundili siya lamang ang nagatuo nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Amen. Amen.
Ako lamang nagatuo. Tuo nga adunay pagbuhat. At siya nagapangalagad. Nagatuman sa sugo sa Dios ug nagabantay niini. Siya gayud makabaton sa kadaugan. Kadaugan nga giandam sa Dios kanato igsuon. Adunay dako nga kadaugan nga ang giandam sa Dios kanato. Unsa man kini? Kinabuhing walay katapusan igsuon, no? Ang kinabuhi diri sa tao pila lang ka tuig. Nay makaabot og 100, 105, 100 o 70. Kasi dili makaabot 70 mamatay na. So apan didto igsoon sa langit, giandam sa Ginoo kanato. Walay katapusan, forever na kanito. Nagapuyo dito, kalipay na walay katapusan. Amen. Hallelujah. Busa igsuon, labutay lang yun ta. Amen. Sa pag-alagad sa Ginoo, bisan pa man sa mga problema, mga pagsulay, kay tistingan lang ang pagtuo. Sa ngayon kita, labutay ka sa pag-alagad sa Ginoo. Padayon lang igsuon, kaysa unahan atong maangkon ang kadaugan nga giandam sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Dalaygon ang pulong sa Dios. Mubo lang ang akong pulong sa Dios ning kapunon igsuon. Ang atong conclusion, no? Nagaingon dia, faith in Jesus Christ alone and dedication of one's life to Him. Make one an overcomer. Amen. Hallelujah. Praise God. Kang Hesukristo lamang gyud ta magatuo igsuon. Wala na ilain tang tuuhan. Dili ta magatutuo ng naay mi kuan diri. Naay kuan diri. Nabanhaw. Kung naa diri nagpakita ang kuan diri. Nagana igsoon. Dili jud ta motuwa na. Mga antikristo na. Amen. So Jesus Christ lang yun ang akong pagatuuhan. Amen. Si Jesus Christ, mubalik siya aron sa pagkuha kanato dito na sa panganod. Sinapnay siya sa mga panganod. Wala siya diri, dili na siya diri mo, wala na siya diri sa yuta. Kundi ang pagbalik sa Ginoo, diha na siya sa langit. Maggulat nato igsuon. Dili ta mo to ato nga naa dirin si Jesus naa dirin. Si Jesus di na mo naog diri sa kalibutan ko. Kundi diha na siya sa langit. Diha sa panganuran. No, sinapnay sa mga panganod. Naa siya diha maggulat kanato igsuon. Hallelujah. Busa kang Hesukristo lamang kita magatuo o magasalig sa iyang mga pulong. O sa iyang mga saad kanato igsuon huktan nagdayod nato ang saad sa Ginoo. Lord, maor ba ni imong saad Ginoo? Madili jud nimo kami pasagdan, no? Atong ituan sa Ginoo, i-claim nato ang saad sa Dios. Amen. Amen. I-claim nato kanunay matag adlaw ang grasya, pabor, provision sa Ginoo kay iya kanang saad na ri kanato, no? Nagaingon siya ihalad ang atong kinabuhi ngadto kaniya. O magatuman kita sa iyang mga sugo. Matag adlaw. Ano na to ang sugo sa Dios? O bantayan nato ang iyang mga sugo. Mamahimo gayud kita nga madinaugon nga katawhan sa Dios. Hallelujah. Salamat sa Dios sa iyang pulong. Ini tangapunon. Nagaligpon, nagadasig ka nato, naga-remind ka nato nga dili jud ta magpapildi. Dili jud pildido ang mga anak sa Dios. Tungod kay ang atong Dios, ang atong gilagaran nagmadaugon siya, kita ang mga anak sa Dios magmadaugon usab. Amen. Atong palakpakan atong buhi nga Dios. Madaugan yang gihatag kanato. Matag adlaw magmadaugon gayud ang mga anak sa Dios. Amen. Tungod kay ana ang Dios tinubdan sa tanang butang. Tag-iya sa tanang butang nato nga atong gikinahanglan. Busa wala tay angay kabalakan. No, nagayon siya na umare ka mo manako nga mong gibukatan kay mapakulayo pa mo. Bukatan pas akong magbati. Ibati nato mga kasing-kasing nato nga
nabugatan ato kining itugyan sa Ginoo kay siya maghatag kanato og kapangulayan. Amen. Salamat kay sa pulong sa Dios nining kapunon. Akong gihangyo ang tanan sa pagpanindog. Nagapasalamat ka sa pulong sa Dios. Hallelujah. Dalaygon ka, Amahan, sa walay katapusan. Salamat sa imong pulong, Lord. Imong kadayag, imong mapulong. Diha kanimo lamang among maangkon ang kadaugan, O Dios. Isa tabangi ang matag-usa kanamo, Lord, nga magatutok kami lamang diha kanimo. Ug huptan namo ang imong tulong. Barong gayud kami diha sa kamatuoran, O Dios. Hallelujah. Tabangi ang matag-usa kanamo, Lord, matag adlaw Ginoo. Ikaw magalig-on kanamo kanunay. Babati kanamo kanunay ang imong presensya, O Dios. Hallelujah. Salamat, O Dios. Ikaw kanunay magagiya kanamo, Lord. Na kami makatuman gayud sa imong mga sugo Ginoo nga rin kanamo. Na kami magapanglakaw, gamong isangyaw ang imong pulong Ginoo. Niining ulahing mga adlaw, O Dios. Kapit nakamubalik Ginoo sa amo kaning isulti Ginoo ang imong pulong Ginoo. Sa kaparintihan mga kasilinganan, O Dios. Ang imong pulong Ginoo. Aron usab sila makaangkon, makabaton sa kaluwasan ug sa kinabuhing walay katapusan nga imong giandaw mo Ginoo diha sa kalangitan. Salamat, Amahan. Ang damang matag-usan na mga kinabuhi, Lord. Kanunay matag-adlaw. Sa imong pagbalik, Ginoo, wala kami nasayad usang adlaw o sa murasa. Pan, Lord, tabangi kami nga mainandamon kanunay sa among mga kinabuhi, Lord. Kadili kami magatutok nini mga butang nini kalibutan nga mahanaw lamang. Apan among itutok ng among mga mata. Mga espiritual mga mata diya sa mga langit ng mga butang. Salamat, Amahan, sa imong pagabuhaton sa matag-usa kanamo karon, mga kabataan, mga kabatanunan, mga adult, Ginoo. Ikaw mag-bless, Lord, sa isa Ginoo, bawat pamilya, Ginoo, ikaw mag-bless, Amahan, nga kanunay gayud kami. Natuong nagasalig kanimo, Ginoo, sa imong saad, sa imong pulong, Ginoo, nga amo gayud kinihuptan o mubaro gayud kami sa imong mga pulong. Salamat, Lord, sa imong pagabuhaton sa matag-usa nga pamilya, Ginoo, matag-usa nga kinabuhi karon, Lord. Tabangi kami nga among tumanon ug bantayan namo ang imong mga pulong. Hallelujah. Dalaygon ka, Amahan, sa walay katapusan, among gitugyan ako kanimo kinabuhi sa akong mga kaigsuonan, Ginoo. Sa pangalan ni Ginoong Jesucristo nga among Ginoong manuluwas. Ang tanan magaingon og amen. Amen. So, nanapunta sa laing bahin sa paghatag igsoon. Kinahanglan dito mahatag igsoon kay ang tag-iya sa atong kinabuhi ginahawa o kusog ang Dios igsoon. Una nga wala jud tay tiktihik sa paghatag kay ang tag-iya sa atong kinabuhi. Ato pa sa agyo so, ako sa lapi o bulawan. Kung sabot, wala day ato tanang butang dinis kalibutan ato sa Ginoo. Muna nga mubalos ta muhatag. O isa may naay mo awit. Kanta lang. na po mga people. Hindi. Sa panalangin. People. Dool tayo mo. Tawag.
kanimo nga balaan ni Dios daygon ka iniining kapunon. Ginoo, salamat Ginoo. Mao mensahe karon nga amo nagtulo. Salamat sa inyong mga mensahe karon nga nagtulo nga makatup na namin magkutlo Ginoo. Nabilib ko lumalabay tawag. Salamat sa Ginoo sa ning salapit nga nasa mong tubangan karon. Labila sa kamot nga magkatago Ginoo. Ikaw pilo-pilo daghang panalangin Ginoo. Ikan sa ilang negosyo o panalpaho Ginoo, padalini ang pagpanalpaho Ginoo nga tagaan pa nimo pilo-pilo nga panalangin Ginoo. Ginasalig kami tanan Ginoo sa ngalan amin. Announcement na to mga son, padayon nyo hang prayer meeting dre every Wednesday at 7 o'clock in the evening. O nga tong Sunday service sa maugyapon nga oras o mauragyapon nga adlaw. O dalay ko ng buhay nga Dios sa successful na to nga panimbahon karon ug gihatag nato nako sa atong closing. Musunod ang closing prayer. Closing song. Amen. Akong yan tanan sa pagpanindog. Atong pasalamatan atong buhay nga Dios sa iyang pagkamaayo, sa iyang pagtiguban ka natin. Imo ang hikaya, ug kadungganan, ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo dai ko. Imo ang himaya, ug kadungganan, ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo dai ko. Gamanan ka, milagroso ka nga Dios, walay sama kanimo, walay sama kanimo. Gamanan ka, milagroso ka nga Dios, walay sama kanimo, walay sama kanimo. Gamanan ka, milagroso ka nga Dios, walay sama kanimo, walay sama kanimo, walay sama kanimo, walay sama Yes, Lord, walay sama kanimo, Dios. Hallelujah. Kanimong balaan nga Dios, salamat kay nini nga punong Lord nga nahuman ang mga panimbahon nga anaadyo ka Lord, nagkaupan jud ka namo sa kanunay Ginoo. Salamat kay Lord sa mga pulong Ginoo nga mo'y naghatag og suga sa dalan nga among pagalaktan Ginoo. Ang dalan paingon sa kinabuhing dayon Ginoo nga imong gisaad alang kanamo. Lord, bisan pa sa mga sa mga pagpamauli Lord, ikaw magka-safety ka namin Ginoo. Nalituan yung mga manulunda Lord, ikaw magkahawan Lord sa mga dalan niya, ilang pagkaagyan Ginoo, pag ang malang Espiritu mag-aupan ka namin kanang Ginoo, kung magpanalangin Ginoo sa katagusa namo ka mga pamilya. Ug ang bisan pa niya na Lord, salamat kayo sa mga grasya Ginoo nga imong ginahatag kanamo. Ug kanunay ikaw nagka-uban kanamo ug dungog himay pagpasalamat gialaman kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen.
Uy, tagpasa!